Di ana guys, ag kanang naisagu. So, kuan ka sa guys kanang kuan ka adu gipagaba kay lami ni sag ni murag ani mag ginataan nga banana. Humot ka adu sa latik. Garang humuta te. Humot latik. Humut kadyo. Good morning! Ako na po ni guys, si Ruby Provinciana. Welcome back to my channel. Wa ko nakapag-video ganiha guys nga sadyo ko na mata na narabaho kog sadyo. Diyan na pa day sila sa legendary guys na namata kog sadyo ganiha kay narabaho lay ko dari spikas. Diyan hangat natong giasikasong ditong dapita guys kay atulay ko mag-display og sudaan. So ana sang hinluan diha dapit kay murag kuan man jud ang agihanan banja pasig na mga na may lamisa dari so mo alam sila panaubog dari ganahan po sila mga dari kay nainahan mo ko mga tanom so ma-enjoy ra pud sila dari siguro mga manang magbutang lang ko dari kuan kay ang plano man ta guys kay naay ning upir na nga dadto ko nga adto ko no patindahan sa araman jud sang kaantag kadto sa init ja sa dupa kadto init na dari kay murag landong man kay na may nakatabil nga nakikadto nga abukado nga punuan. So, dari na lang dyan ko naka-decide nga dari na laman ko kaya arong mas deur-deura. Diyan karon day guys, kay napa man sila sa legendary sigiyan, mo adto ko ron og lungsod kay mo palit ko og saging hinog. So, to siyang butangan og kanang gata ba ginataang saging nga naay sago. So, ahara mo patan-awon guys unsa na pagluto para makatilaw po sila sa legendary sa lahabo pa sila muli kay jang hapon kuno sila mauli. So, tara guys, magkuan sa ko. Maligo sa ko kay grabe hang kuan guys kay mo lagi ni hang ipamutod na kaya ra naman taas adto aron makitaan pug hang tindahan ja dugay ra man kuno nang hidni ati daday nga mo display ko dito ja dugay ra po sa nga pulungan ko na ja karon pa din na pulungan ja na guys ang panglabag hapon daghan kadyo ja mo lagi to na surprise kadyo ko nga nay nagpa-surprise na dari among anniversary. Salamat jud kadyo ni Moses Antoinette Blanton kay ara din siyang kabutan guys ha wa jud ko kay bawo nga ija di ko i-surprise ja mga tulagi nakahilak ko kay first time jud na nakaingani guys nga nakapag celebrate nga na ay cake og flowers ja diag flowers guys ang gibutangan og kanang tubig erong di pa siya humot kadyo I love you si sumot kadyo amping ja salamat kadyo sa imo mga grasya nga nadawat ug imo pong gi-share namo sa ang pamilya. Diyo nalipay pug ang pamilya kami Jijin giya nakaadto pud bi og kanang nakabanding pud mig resort first time pud namo tong magbanding ug ingatong mo adtog mga resort bitay nga na. Unsa salamat kaadto jud. Ja mo adto sa ko guys og lungsod. Ja mag-ilis ako kay mag-ilis ligo sa ko ka resort. See you didto guys. Gatang og jeep guys kay mo palit lagi ko og banana. Ja nawag ang mata guys ara na dyan ka murag hap na dyan sa tanan na murag ni sapaw nga puti dahil lagi niingon nga kanang nag-contact lens ba kuno ko lahira dyan siya guys na magla dyan ka ng liwat ko sa tatay na murag katarata ba so ara ni ipa-check up guys ug matambawan pa ba ni kasi hindi na ko makakita dani ara na naman dyan yung kahap niyang mata. So gahwat ko og jeep guys or bus baron kay gadali ko kay alas 9:30 na anja sila Jijin muuli kuno sila anjang hapon so magluto ra ko og kanang among merinda guys og saging nga ginataan guys bayin jadi agang gipalit ka saging so ni sang lutuon ron jani palit ko og
Ini guys. Tawag ani glutinous rice flour kay maghimo ko guys og kanang palitaw. Jadi palit ko kung ngani guys sago kay hani butang dre saging. Diya sa Cristel day nagpapalit og pajibar kay diyan ang paborito. Diya kay kuha na mamimi suka. So palit ko dakong suka. Diya sugar. Ug kanis para sa among palitaw. White sugar. So magluto sa ko guys kay ni palit ko og isda, palit luto sa ko og inunan. Diya magbutangan na hag paibabawan na hag taong. Guys nanas jay taong. Diya ini ko nagpito ko diya. Diya magutan meron guys og upo. Pritos ni Cole guys, mag ani ko dali, duhan to nang giani butang na sa inunan nga isda. O tapi isa di ay. Diya kani guys mo ni atong paano mo kanang binisaya. Binisaya nga utan. Para makatilaw si Jijin sa mga kay sa katawong dito. Guys, kaya itong butangan ni kamunggan. Tapos nangutlo ra jud kada ni kailangan ni mag-utang ka. Ito yung mga alugbati, may dahon sa kamuti. Malunggay kay masustansya ni. Kaya ang prinsesa ron, muli na ron. Kay pares na mas minirito, napadyan ni inununan. Sabihin siya guys, wala kong glimag na alam mo kayo mga utanon kay nagbuka ka mangutlo ulit sa buwas. Okay ni. Ang prinsesa guys. Si Maria Rubin. Magsiyay ko nusa guys. Sino yung nahanap mo? Ruby Provinciana? Jijin guys naghiwa og kuan habang diwa pa ko kaluto gali o naani abot na. Ano po, ayuda? Ayuda. Ngayon sa kay Dalawang pamilya kami. Nasa ka ma'am? DSWD? Bungbong Marcos. Patay na itaga DSWD. Bungbong Marcos ibagbabahan. So niabot na guys, wapay makaluto. Kaya arang bisiya ni Mama Rubiniza kay na grabe tambak na rin ang mga kuan guys, jagito pa jud kog lungsod. Ano yan? Ninangitan niyo mo taga DSWD. Ang puno na kuno ka. Alam mo, magkuhan talaga tamang Nak paghiwag sibuyas nak. Kol. Sibuyas, luya, sili, kaya itong sabawon. Sibuyas ug luya. Nay nakakadung luya diha. Di man na pinalugaw sa upan, no? Di bitaw. Anja ma'am, kamusta naman na imong exam ma'am? I'm sad. Okay. Kaya naman. Mahirap. Mahirap. Mahirap talaga ang buhay. Lahat kami maliliit ang score. Ano is... Pwede ang balon nimo kay pang... Ayaw kay may presyo. Pag 62. Wala mahal di ay siya. Okay naman na tag 62. Wala kayo hindi na ka magkuhan. Kay wa man tang mga parang grocery. May reward sa imong exam. Saging. Salamat, ma'am. Kasi binuang inak. Salamat. Kinasunog ni mong ibrito, hoy! Muna yung ayuda. Nasunog yung mong ibrito na kayo binuang. Mamansa na si Hina. Tuwasa to eh. Wala may kanyang patay. Mag-isang Naa. Kay sagahang naong grabe singot. Kanang magdagayday ang singot kay grabe. Hala, nasunog ng katong inunanak. Balik sa bakay mo. Inunan. Dahil piniritong Nicole. Tulami ka doon sa parisan o sabaw nga na ay upo. Malunggay, dahon sa kamuti. Nagpiga ang mga limusito. Ang ipigag lamang sito natin kay sayang ay mo ni nag-juice. Jadi guys, kanang pakakan na rin natin ng upo kay pwede pa man ni siyang makaon ng liso guys kay kuan pwede pa na siyang tangon og mag kuanta kanang magutan. Kay kuan man na siya din kanang labong pa man. Nilamian just mama. Kung ang gida dito nga giluto gibutangan na ginaling. Nilamias mama. So kaning mga guys sabaw gyud ng Bisaya di kay lami kado. Dabis jud ang utang nga Bisaya. Nak palihog kog ininit. I-close ng kuanak. Inunan kay naluto na na. Arang lamia pag ang kamunggay kay arang pagdilin. Pagdaga mong kay Jin.
Kadanig magutan ka di ka mamalit. Kami magutan dito. Palit kada adlaw. Di siguro nga malit dani. Kay, Kami manimuang nakaran kay dagan may tanim. may sibuyas. Kulang na lang kung matanim po din mga baboy ug manok no. Pangtanim na lang po. Kada lagit kay pordoy man o may matamnan. Mahal ba dyan yung dimonsitos dalagit eh? Tagpiso isa. Gihatag ra na. Ha? Gihatag kay hapit na bitaw ma. Hi guys, isda. Parang humuta ang piniritong isda. Hindi parisan na ring utan siya. Sarang lamia. Lamia ka magsadaan paniod ko guys. Kaso lang magbuang tarong kay guys, kaso lang nahudtan mi og gas. So nahudtan mi gas guys na hala ra ba ning gasa di ay. Gas guys haling sinikulari. Back to basic. Kahaling siya naman yung mga panghaling yun. Dali ramay hinuna. Hapis last na lang namang lutuon tong hutan kaya mga unami. Hotdot no gas noon. Pero dugay na ng gasa. Mahal rabaro ng gas. Murag 1-2 kuno sa dalagit. Bawa pinakadaris uslob nga mahal man sa uslob. Ito sa kahoy guys kay wala may choice. Hurot man ng gas. So na sa isda guys nga kuan. Nirito. Malunggay. Og dahon sa kamote. Vegetable soup. So healthy ka dun isa guys. Sa habang napabukaw ko na ni guys. Gamay guys kay maglaaga ko og sagu. So mo ni sagu guys ha. Para niya sa amuhang ginataan. Yung ginataan nga ito hugasan yung sagu guys. Dati yung isang kanang buton. May ito ibutang sa ginataan nga banana. Ito ko. Halina lagi. Hindi na kayo narabay dangaw. Diyan among juice. Juice sa ikan sa USA. Sige yan, di mo kaon kay Juice nja. daghang pirbing gigamit nga baso. Baso, kapihan, basuhan. Kuha po din ako ang kekurangan dire. Nasaan Jollibee? Nasa kulong Jollibee. Lamia ko piniritong isda. Sausawan yung isda na. Rizin. Naman masaw-saw. Inunan. Kinsa naman marupig yun unan? Bisud sa patong sa inunan. Nami ba na lami ba dyan eh? Mo ni sa paborito nga. Hindi. Hindi. Supo lang po. Kay ang ginununan dali sa bukay. Luy araman aw kanang way luy kanang aw ko yun. Naku sir bitaw. Kuli ko lang. Yan nga sabaw makamuron. Gravy sa Jollibee. Lah, ha? Kasi gravy. Oh, tilawag eh. Ma'am, Sabaw sa. Lami kaya bitaw. kaya. Lami bitaw sabaw sa. Isul ka na lagi sa bubag. Pagsiti Wala naman naulian naman siya. Nali anak kayo inom na mag. saka ng poison sa utok ba? Hala, Nawa ko nasa naging man kaday isda nga ko. magdalibi. Ang isda ko naging nakilasa. Tilawag gani. Tanaw bakanting kuno. Ang isda ko naging nakilasa ko ng manok sa kuwan nasa ko ng chicken joy. Hindi ako. Tilawag lagi gay sa kahigop sa sabaw.
Sa bakal buwan na mong buwan niyang yung mga allergy. Ngay mangkok na tukaw. Wala, tilawag ka sa ka. Ano isa ko lubi? Saragay. Ay, magkuwara ko ayo. Dirigi, Diri. Mama ni mo. Gari na kayo, sa sahur ni. Kog lingkuranan. Asa ka usa ka Ano lingkuranan. yung allergy ka kay? Kay. Lingko diri. Mukhang kagutan, tima-tima ra. Nasa araw ma. Ha? Lingkuranan. Ay luma. Lalo sino ka? Dira ko usog ka no ano. Siguro tanong yung sabaw. Galibig. Oh, ay. Tanawan ni ka ang nagisgiyan kay lasang Jollibee. Nawalag sa muti yung mga tagi. Wala dili kay agahon sa baw ko lasang. Dalibe. Gribe kunos Jollibee. Ano ka silan mo? Wala. Ano sila sa mukha ko. Munang allergy ka kay mukhang kagutan, tima-tima ra. Ano, mukha na kay lasam ng Jollibee. May medyo di kaon ba sa like sama-sama bitaw ano. Sama tayo. Si Punso Pilato tos dito pikas yung arang. Table to. Number 62. Yung solo. Yung sa mga lasang Jollibee doon. Eh, sa kiok. Yung lasang Jollibee manok. Na! Ala! Ibig gamay ako ro kung siguro kung pilaw. Paano kayo? Hindi, lami ka kay na ah. Puro. Hindi na lang. Na-prank no? Na-prank ninday. Yung lami man. Na-prank day no. Binkaan sa yung lasang Jollibee. Lasang Chowking, mga tuwagi. Pagingan panginday glass ang Jollibee da. Kaunda dyan. Nabitaw, lasang. No. Ha? Kasan Jollibee manggo? Katong karinderiya at mang sa Jollibee ba? Ja, kaan na diyan guys. Pero pag-abot manghana gani hagadari, sige yan minsan antit Mama Ruby makaon ko kay nainom sa tambaw sa allergy. Lami ka jug burutan eh. Burutan nga yan, di ba? Gani dyan. O dyan yung paborito utan. Napayo ako baso na. Nakakaon ko sili. Kamay ko ba? Isa. Mo ni Elsa ka dyan sa daan utan permi. Balik. Hindi yan mahilig isda di ay. Ano siya nilagay isda. Ganun sa utang. From galibigin o. Gravy. Nabili ko ba dali. Gravy sa galibig. Takuan man good siguro. Talong. Di uy sa kuha na sa Sa patula. patulak. Ay patula. Buko. Sa labas. Ang baga na ng patulak ko para sa sinalay guys. Nagi paningot jud ko sa bawo. Ako pag ipaningat ko sa baw, karang damiag sa baw ngati. Kung di pa na kay gagmay ra ba kaginanan na kay human ako exam kailangan mo kaon kag dagham. Man nag-exam? Yayat. Madyo kayo man nag-exam. So napay. Gi, kaon pa gi. Di na ka na-stress. Nangilog naman kasi yung mama. Wala. Mura ko gamay. Kaya nakagtarong. Gapon Ano to? Automatic na good na basta exam. Automatic na good na. Marag hindi ko magutom. Hindi ko batin. Ang unan kay mura pud og Chowking. Fish fillet sa McDo. Tuyo ka. Ito hindi na sa buhol, diba? Itong baligyan nila, ti. Ang tsaka, Oo. Sprite ko. Sprite pa sa bawo. Mara na gadyo mo ka, makala nagkatibukid. Ako ito na yung lagyan to. Sus, hindap sila. Magulan, kasi ang lubal. Okay guys, diyan ako nag-start na kuog. Pakpak na niyang mga banana. Para mo pakitan guys, so luto na ni. So nagpahumok pa ko sa sagu. Kaya ganahan ko guys na may decoration nga sagu. So guys, magmulot ko og lubi.
Ako yung nagbunot guys kay agang bana na pangawin ko kay duty. Sama ka dari mga iro guys. Guys, nga murag makuha-kuhaan lang sa tubig na guys. Atong butang ag sugar. Diyan na guys, nalatik-latik na atong kuhan guys. Tulo. Diyan ato na ni ilunod ng saging. So na ako na rin nagluto kay lagi na pugtan og gas. Guys, atong yugasan ni atong palata nga sago. So, sige lang natin isag halo-haloon guys. Kaya maluto ning saging. Di na guys, ag kanang naisagu. So, kuan ka dito sa guys, kanang wala ka adyo gipagaba kay lami ni sag ni murag iali mag ginataan nga banana. Humot ka doon siyang latik. Garang humuta te. Humot latik. Humot kadyo. Dali na mo, kay mga una ta. Nga natas giluto nga te karang lamia. Magluto para bakuguan ka ng tawag ito. Magluto pa ko og ka ng pichi-pichi. Palitaw. Ginataan nga yan na may sagu. Ginataan na may sagu. Nagmukan pa ng picture. Og linga. Seeds para sa sesame seeds para sa palitaw. Para na sa palitaw guys na. Palitaw. So, ato ni siyang i-mix guys. Ngayon siya guys, o diya. Diya gating kuan guys. Ato ni siyang pormahog lingin. Ayan na. Ay nga na rin magpalitaw. Pero sesame seeds lingi. Nga na ni sagi butangan og. Kaya mga order naman ingani. Kuan siya ka ng titawag ni sesame. Sesame seeds. Sesame seeds. So, nga na sa guys, sesame seeds. Hugas ako So, ka. pang merinda raman ni namo. So, wala na sige pa nindot-nindot. So, nga na jud ka simple maghimo og merinda nga magustuhan sa injuhang mga kids. Yung patilawin ni Gian dya. Sausaw og konji. Sausaw sa Limpihan ko kamot ha. Silaw na. so tilawan ni Gian guys agahang palitsaw. Ja, comment down. Yung magimingon nun ko sa kuan ma. Lugar nila Lola sa una ma. Paborito mo bunang Nicole Pud. Mani. Hindi ha? Ano nakapudyo kay ang lutuan kasi nga na. Ninja din ako na muli. Dali na ako na pudyo. Mami mama. Lutoy mo mama dito. Tanaw. Kabalo. Patanaw bitaw na ha. Bagay dito ka maghimo ha. Ito Tanawa tong tas plastic pa kay matong paliton. kanigi Natanawa ng nas plastic. kanigi si Nicole magud mag-usay magkuan na glutinous glutinous. Ikaw timaan kay kay ba ka nga di ko makatimaan kay gi-anesthesiahan ako. So itilawan na Si man hindi ka makaluto ni. Bailoti ka ng marubi. Huwag na pag mo kay baylo ni Mama Ruby kay saan naman pag ni Mama Ruby. Kami ha? Uy, naurot na na. magluto tagdaghan uy. Duha pa ganito. Magluto tagdaghan. Tagdaghan. Mami mama. Inday! Kristilaan! Dali ka nagkaanas giyan! Kabang nagluto ko na to, pangaon mo. Wala na day, urot ng giyan day, gibakbaka ng giyan day. Wala na imo. Dali. Ayun na kay, pero Nalupit mag, ng giyan. Kasi na look man ko. diyan na ag magigagaw guys nga. Sweet ka doon sila hantod, aw gamay pa hantod sa nanag na. So kaning among mga vlog guys, wa ni mga halong mga kuan nga nang Don't cry. way halo nga mga kamo sinungalingan. Wala di scripted ni among mga pag-vlog. Tinud anay ni kinasing-kasing.
Ay, Kuya Cole. Tuwa ng klase. Ikaw, ma. Okay, magluto pa bagag ko, daghan pa. Naahod dun pa lang na makaluto pa kung magdas injus. Lami ka, ma. Ikaw, Ma. nak. Lami, nak. Ma. Basta si mama Hindi magluto. ako. Hindi ka, urot mo. Man ka. Sabi to, daghan, magluto kita ko. Magsige, magluto si Cristelina. Sa una namin mag-order na mo. Sa pandemic, day no? Kabungbuang gulo si Inday Guan kay maglingin-lingin. Pero namin sukdanan, pangitangan mo ito ng sukdanan para pari-paro kanak ba. Pigeon po ko niyang mata. Samot yun ang kawanin mong mata. Napapay no? Sus, nagkudkud ba yung lubis. Diya, dapat dyan tayo kuhan. Dito, tilawin ninyo. Guys, diya guys. Ha, kuhan yapon guys, agahang mata. Liksik yapon. Diya, manguli na agahang mga pinalangga. Sang Resami, guys. mga Bye-bye. pinalangga. Bye. Pinalangga na hang sigiyan. So, Kita ang na itawag ni sa Halige Mama. dalagit guys. Bye-bye te. Bye. Puro bumuha ko. Salamat si Kajo Di te. paningat ra ba ko? Salamat Kajo. Kaya rarabot din mong bisiha. Okay ra jud. Nak, tita na kayo hatid na. Bye day. Bye, te. Bye. Ningaw na pud mi bisa di ra bitaw Kasunod. balik ra bitaw ta dari. All rabbit. Balik ra mo dari. Kung maluyang Ginoo. Ito na jud ka, ma. Kainan na ni. So hatod sa namos kasada guys. Di mas giyan ganan mo uli Jin. Di mas ganas giyan mo uli. Diya mahadlok man ko kay jag allergy yun. Salamat Kajo ko ni ate. Ay, sige na. Bye-bye. Amping mo. Bye. So, timing jud guys. Magawas na mo. Nana sila. Ikaw, amping mo. Bye. Amping gi. Love you. Dalagit rara. Yeah, vlogger. Na sila, timing jud paggawas namo ni abot ag bus. So wala mi maka bisu-bisu dadto. O humano na ig bisu-bisu. Inja. Salamat day Kajo sa tanan-tanan mga ning greet na sa among kuan guys kanang among anniversary. Inja okay ra kana? Okay ra Inja guys kuan din si Jack kanang ipaak lagi ni Agi. Kira na ipaak si Jack. Mananap, baon sa mananapan na maak yung tiil. Dali ka tambawan, bi. Kuan ganang thank you so much sa tanan-tanan. I love you. Mga tuwang video karon guys, nagluto ko og ginataan nga banana nga naay sagu. So lami kadto siya guys. Ja paborito di kadto tong giyan timing din nga nagluto ko ganang palitaw kay paborito di tong giyan ja naghinumdum ako sa una nga mamalit mig mga yanas Manila. Ja sa kay nga tong lingin guys, tag-gistos Manila. So lami man kadto to sa 60 pesos ra imong magasto na kay 100 makaluto na ka atong palitaw, makamirinda na ka. Kay 60 ra man tong usa ka putos nga kuan sobra pagali kadto guys, wa pa na nahurot og luto. Ja salamat kadto yung tanan. Ja guys nakakita di ko sa vlog karon ni Ate Flor de Lisa. So atangilan ninyo guys agahang ang isa-isay tanan nga ang mga nahitabo sa una nga kauban na si Ate Flor de Lisa. So, katong ijang istorya guys, murag napa ko i-question dadto kay murag nang mali to nga giingon nga kanang mugawas kog magabi. So ako guys, ako mugawas ug mara nato na istoryahan. So di ko mugawas ug magabi guys. Matingara ko kay nganong naanak ko sa gawas or naanak ko sa punuan sa Akasya guys, dili to Sirgulyas, Akasya nga randak akazong kanang di magakeso. At ninjo ugma guys kay hanang istorya ng full story na nga sang nahitabo sa una nga naigisaniban ko og kanang kapri. So, atangi ugma guys. See you next vlog.